hagpat guys na. May na kayo mo hagpat si Langga na ko guys. Si Langga? Oh, Inday Vlogs di ay. Langga ray ko? Oh, Inday. Oh, may na kayo mo hagpat guys. Oh, na mo ni yang sudanon guys. Sudanon, iyang tambal sa ubo guys. Oh, tambal niya sa ubo. Tambal na ko sa Tambal ni Langga sa ubo ba? Ubo. Muna iyang sudanon niya guys. Puro kamonggay nya So, balatong. puro din kamonggay guys. Balatong. Taga-adlaw. Udto hapon, gabi Udto hapon, No. gabi ambot lang. Oh, Sige na lang tayo.